Pre, pre, pre. Oy, man. Baka sa ganito, pre. Oh, Bisayo ko, pre. pre. Bisayo ko, pre, kay sabi mo, God. May sulti man ako asawa nga. Wild ko na ko dres inyo, nanghagit ko na ko sa inyo. Sa ilo, alam ko, pre. Sa ilo, aperti ko namang wire gabi eh. O gahapon. Wild kay kastanan niya. May gani kay natimingan lang nga walang sipok ako. Kan sipok pa ako na. Matagbaw ko ng taga. Di pasensya na, pre, kay wag yung ko'y kalibutan itong nagdaman ko na kong hinagiban dire, pre. Ingon sa ko asawa, pre, sa ilo, alam ko niyo, pre, kay wag yung ko'y kalibutan itong katong gibuhat na gabi, pre. Wala kay kalibutan na lang. Kung inato magmaoy ka. Muna delikado sa imo, pre, kung magmaoy ka, pre, niya. Okay kalibutan. Mugani. Pero sa ilo, alam ko kay saon man nga bunga ra man gito siya sa kuan gyud. Bunga ra sa parang inom na to ba? Muna, pre, kung muna imo vision permit, pre, niya mari ka sa mua. Kunya magmaoy ka, may nakapuspusan largo, pre. Kaya delikado man na, nagsikil ito kweldo, di kay kalibutan. Nadara ba kay nagiban, yung imo may pang, ano di, wakay kalibutan. Ang may sa imo, mabalik ka, pre, usab kag balik. Diba, puspusan lang ka na mag-una. Di na mahitabo, pre, kay kana delikado na, pre. Delikado na kay ako. Paano ko, pre, ari ko dire kay medyo hubog-hubog rin, hangover pre, labat ko, pre. Mo lagi na. Mag-inom gani mo, isoda sa inyo o inyo tiyan, ayaw sa o. Kay, maamong mo na inyo bisyo. Na magmaoy mo kung namos laing mga kabayan, makainom mo, magmaoy. Usba na inyo kabuot. Nag-abot ninyo itong mahubog mo, kung tinarong mo, ay mo anang maoy kay sama na ko kay kalibutan, puspusan yung ka. Labi na usab ka sa mga maginana ka. Puspusan yung ka na mo, kayo makikalibutan. Kanyag mga igo misi mo kay kalibutan, merang may kalibutan kag maigo ka. Sa ilo lang ko, pre, ha? Sa ano to, pre? O, ay nalagos ba? Ay nalagos ba? Asa ko, pre, ha? O, sige. Kaya mo usab ka ha? Oh, ay ko, pre. Ngari, hubog lang yapon. Chay. Numpawan, wapag-iwas eh. Kaya pare, grabe gog kinayas pare.